Salamat sa subscribes, sa Pagpalo, pag-support sa mga page. share lang yun og kuan, pirmi. Oh. Ya, salamat. Maka-share mo sa among videos na malingaw gyud mo pag-ayo. Ug may stress mo, di gyud maabot og stress ra, taman, stress ra kay malingaw jud mo. Donglen, Ato lingaw-lingaw ni. Donglen. Kung asam karon, diha lang ka. Kay namin diri. Donglin, ayaw palabok sa manok kabuktot kay basin niya malabgan ka ba? Ang itlog niya. O karon ni ami sa mga kabundukan sa bundok ng Arayat. Mountain Province, malayo yung Unsa man imuhang pinuntahan namin. kuan? Nationality. I'm Nepali. Nepal. Sniper, ito pinaka dangerous sa buong mundo ng sniper. Sniper. Nepal. Gihire gyud ka para kauban. Gihire ko ron ako ron sa Iran. Sample ng sniper. Sampol. Yeah. Ako gihire ko, gikan ko sa Palestine. Palestinian. Soldier ko sa Palestine. Ya. Mao na akong sample. Ngayon, sabi, kuan. Philippines. Ako taga Pilipinas jugo, Bisaya kung dako. Bisaya ni bay. Mayo na akong try testing. Snipe ha. Thank you guys, sample na to ha. Hi guys, salamat sa pagtanaw ninyo o pagsubaybay sa among mga videos. And please subscribe my YouTube channel and Facebook page. Mangayo lami og tabang yo guys. Og malingaw jud mo sa amo ang mga videos nga makakita mo dako jud og kaayuhan ninyo. Og diha ala kutob. Salamat. Like, subscribe.